Giusab sa kapulisan sa Rion 10, ingon man Zamboanga City ug General Santos City ang ika-upat ka tuig nga pagkamatay sa SAF 44. Nakatutok si Clyde Makaskas. Naghalad og pag-ampo, bulak ug nagdagkot og kandila ang mga personahe sa Regional Mobile Force Battalion kon RMFB-10 ngadto sa ilang mga kauban sa organisasyon sa PNP nga SAF 44. Kinsa nakabsan sa ilang kinabuhi atol sa gihimong operasyon dito sa Mamasapano, Mindanao, upat ka tuig na ang nakalabay. Gisaluduhan sa kapulisan ang 44 ka komando. Kinsa nagbuhi sa ilang kinabuhi sa ngalan sa serbisyo sa nasod. Remember the gallantry and the heroic deeds of our SAF 44. Sa Police Regional Office 10, usa ka misa ang gihimo alang sa 44 ka mga komando. Tungod sagad sa namatay sa SAF 44, gikan man sa 55th Special Action Force Company, 5th Special Action Force sa Barangay Mercedes, Zamboanga City, usa ka wreath-laying ang gihimo sa marker sa SAF 44, dungan sa 21 gun salute. Sila mga pamilya sa namatayng SAF 44, padayon gihapong nanawagan o gustisya. Sana managot lang talaga kung sino yung may pakana doon na iniwan sila sa ere, hindi sila binigyan ng reinforcement agad-agad na alam ko naman po na pwede yan at kaya yan. Ako nagsilang doon, nagpalaki. Pag-uwi sa akin, wala nang buhay. Oh, paano ko makalimutan yung anak ko? Ganon pa rin kasakit-sakit. Yung mga past experiences, nagkaroon ng mga lapses in security. So we wanted that thing will not happen, and so yung twist naman doon ay because of that parang nagkaroon ng issue between the AFP and the PNP, and I think we have already resolved that. Si Police Chief Inspector Ryan Pabalinas sa ngalan nga taga General Santos City, una pa man nagminyo, gibuhatan kini og monumento sa Gensan tungod sa kabayanihang gihimo niini sa Mamasapano. Siya ug ang mga kaubanang namatay gihalaran usab og bulak sa mga kaubanang pulis agig pagsaludo kanilang tanan. Pero sumala samahan sa namatayng opisyal, angay na matud pang mag-move on. Masakit talaga. Kaso wala na tayong magawa. So at least nakamove on na rin tayo. Kahit na matatapos ng kaso, makulong sila. Siguro hindi naman mabubuhay pa yung namamatay, di ba? Definitely they are all heroes. Na kung talagang kailangan is they are more than willing to sacrifice their very own life. Hindi naman isa lang naman ang buhay natin. Yan nga. Kung talagang kailangan then willing na mamatay. Ako si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.